Okay guys, mayong hapon. Anhin na putas atong tulumanon. Okay. Nganong magluhod man ang lalaki kung mag-propose, sir? Wow. Kaminyoon na sad ni siya siguro. Sayon kayo. Wala ka kabantay atong trending karon? Oh. Nganong magluhod man siya ang lalaki karon ha? After ato na itabo, dapat magluhod jud ang lalaki nag-propose. Nga naman. Para din may bala na presyo atong singsing. O para mapokus ang babae sa pagluhod nimo, no? Dapat nag-steps nimo dia nga pag birada pak yan. Dili ko focus sa singsing kaya na. Walay ka puslanan na imong luhod kung brato imong singsing. Ay! Bitaw. Nako idugang ana. Joke naman to guys. Akong kopyahon tong akong idea sa akong Brad. Ako paging classmate no. Shout out Brad. Ngano daw ihang teorya ni. Ngano daw magluhod ang lalaki kana bitaw inag-propose. Oh, ayhang kuan na. Iyahang theory daw. Eh, wa man na siya nakasal pa. Ambot ka na sana siya magpakasal. Kuan daw. Ngano nagluhod na tungod kay nagampo ang lalaki, guys, nga dili masakpan ba? Nga wala na. Nga dili masakpan or dili mahimduman tong iyang mga sala. Manang grabing luhod niya sa babae nga mapakaslan siya, no? Yun na ba, Brad? Oh, shout out Brad, asa man ka karon? Oh, mo na iyahang concept nya. Napugoy kaila. Lahi po diya style. Dili siya muluhod. Oh, kung mag-propose manggaling siya, dili siya magluhod. Ana siya nga dili ko muluhod, pre. Ano man? Kay kanang babae, inagmasawa na nato na nya giludhan nimo, ana example sa pag-propose nimo. Mobalos nagluhod, pre. Adlo kay na sila. May na ba? Yang ano man? Kay nang mag-away. Daw bigit mo dipinsa magita tago ta. Danag magdanag kon pre. Silhig baka ug nakasilawom ka tre. Ala dugsakon ganyan dito zaman gawas ka diha magludluhod na nimo pangita do may dugsak. Ayaw ko. Sige daw magbuan dugsak lan. Katawa no. No? Pero kato ta na. Mura bagini may himduman sa taong inang yaga. Bitaw guys, common makinis ato nganong magluhod ang lalaki ano sa babae bisan pa sa kana bitawng mga tula sa unang panahon ana gitawag nga passionate shepherd to his love nga kanang starting pa lang sa tula ang nga come live with me sa basin sayop na ni po natong pagbigkas sa English ra ba. And be my love. O muluhod na ginadaan ang laki. Eh ang akong kuan na common man na sa ato nga ang usara man gid anang pasabot na siya gitawag nga art of romance ba. Nya na kay respeto. Respeto man na sa lalaki sa babae. Mao man ay pasabot ana. Dili tong binuwag to namo. O mga art ra na siya. Art of romance ba? Nya sa unang panahon hilig man na og teatro tanan. Theater ba inana. So mo siguro na siya na-adapt ba. Napasa pod sa ato So kasagara gyud pod makita nato muluhod gina siya. Respeto na siya. Respeto na sa lalaki ngadto sa babae. Nya ngayon ninyo kuan basin og ang proposing sa praying. Lahi na siya. No, basin ma-misinterpret ba? Wala na grabe na gyud mura nagsantos na yung asawa de. Giampuan ba? Dili to siya, dili praying. Lahi ang nagpropose o lahi apod ang panang praying ba? Pagampo. So mura na siya. Para sa ako. Oh, dili mo. Dili to. Luhod kay dugsakon naman no? So dapat pod inana ma-maintain na to na ang panagrespeto anay. Dili po itong kamahal po sa singsing. So I hope kuan. I hope na natubag ni. Kaya bisan nasa ta mangutana nganong magluhod jud ang lalaki, mora gina siya. Kuan. Seryoso sign na siya nga nagrespeto ang lalaki ngadto sa babae.
Yeah. It's a form of kwan lang, art of romance ba. Okay. Murag katog yun yung mahimduman. Salamat, salamat.